Hello, maing adlaw sa tanan. Karon kay mag-snack ko og balanghoy, kamuting balanghoy na ay sintral og popcorn. Please watch and subscribe my YouTube channel. So mauni siya balanghoy og sintral dayon na ay popcorn. Sige, mga unat ta. Kato na siyang balanghoy nga kuan, puti. Ano siya pagkaon sa mga bukid nga pagkaon, pinobre. Sinto naman akong pares, kaya ganyan din, tanaw ko, walay ginamos baligya. So, sinta na namin ang kay sa una, sa panahon sa dito pa may nabuhay sa Asia, is mauman ni mo kinaon sentral, balanghoy din na ay sentral. Importante na nakaisa. Then ang uban po is, mangita po sila og balanghoy, dayon, dinamos. Nami man po, depende. Depende sa rasa ka. Nga mangita nga ay ginamos lang akong parit sa kuan sa balanghoy. Ang popcorn. Hamok ang popcorn. Mag-ulot pa. The best man yun ang balanghoy unta nga kaan. Kada ganing pagluto nga na ituno. Ang butangag sentral. May popcorn. Tapos ang panghimagas lami na siya og kanang nga pineapple nga juice. Pero tubig lang sa taron kay wala pa man. Ayo ka naman. Ngamo ko mangita nga. Ay ang ipare sa balanghoy kay kuan lang ginamos. O lami man siya pero ang ginamos man gud kanang isda nga ginamos is lami siya ipares og kanang saging nga hilaw ni longag. And the best man gud aning kasaba or kaning balanghoy sa Bisaya is latikan siya katong lubing nga tuno din pagtak-ang niya is butangan siya sentral. Bago ko muluto pud ato Mo na siya pagkaon nga binisaya nga sa bukid. Mao ni siya. Naatol po nga walay paniod ko kay walay sudan. So, kali na lang. Ang baga paniod to, dala panihapon. Nalong at kay Lola Gloria. La Gloria Colonia. Muna si mga pagkaong bukid may popcorn, yellow corn. Na. Naman akong ngipin dito. Kaya yung mga malambot sa pagkain.
Ayan. Yung popcorn is naubos na. Kasi bagong luto to. Masarap ang popcorn. Ma! Na. Dahil gini nga kung kaon ka ng suwaki. Ang suwaki gani kay isagol ani mi ano pabiyaw. Wala may suwaki di kay naa pa mamig Mindanao karon. Sus ang suwaki kay naman tuguan si Paway. Paway Island. Napaka-healthy po itong pagkain na to, ha? Sa English, kasaba po ito. Yan. Naubos ang sentral. Naubos ang sentral. Ayan. So kayo no, wa yun nahurot yun ta tilok. Tubig lang sa atong imnon karon kay lami man ang tubig, importante mo pud ang tubig sa lawas. So ana tubig na di mag-uol. Og salamat, thank you so much sa mga nag-subscribe di ay dahil na-monetize na po tayo. Thank you, God bless. Maraming salamat. Sana hindi niyo i-skip ang ads. Love you all. Thank you and maraming salamat po. Comment kayo dito para sa next video ko para ma-notice kayo. And then kung ano yung ipagagawa nyo sa akin, gagawin ko yung mga challenge na dapat kong gawin. Okay, thank you. God bless.